Daghan sa mga kalihukan ang nahanay na unta karong tuiga sama sa kasal. Apan kining managhinigugmaay nga parehong mga frontliners kansang schedule sa kasal ni adto untang weekend, nagpa-blessing na lang human mapuspone ang petsa sa ilang kasal. Kini ang report ni Femery Dumabo. 5 katuig nga managhigugmaay sila si Mary John Villasawa magsisibya sa radyo ug RV Enriquez nurse sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sa miaging tuig pa silang nagplano nga magpakasal nadtong Mayo 28 ug mismo si Arsobispo si Palma ang ilang gihangyo nga mokasal kanila. Apan tungod sa COVID-19, kanselado ang mga mass gathering, lakip na niini ang kasal ug ang mga biyahe gikan ug padung sa dakbayan sa Sugbo. Tungod niini, naglisod paglabang ang pamilya ni MJ mo'y hinungdan nga kanselado ang ilang kasal. Gisip na lang sa duha nga mas giandam sila aron mas lig-on pa sa bisan unsa may sagubangon sa kinabuhing minyo. Nagpa-blessing na lang sila sa ilang higalang pare nga si Father Jonathan Rubin atol sa adlaw unta sa ilang kasal. Mas gi-prepare mi sa kitasan kay kani nga COVID-19 kay usa jud ni siya kapag suway gi-consider na mga challenge sa among relasyon sa among pagpadayon sa among plano. Dawato na lang kamatuoran kay wa magimi mabuhat ani nga na-postpone. Ay importante nga paday na mong relasyon, paday na mong panagigugmaay o nanghinaot mi sa mong pamilya nga paday nang ilang suporta. Bisan kundi makalabang ang gidikanan ni MJ o did-an gihapon ang dakong tigom, plano nila nga himuon karong Hunyo 28 ang kasal. Tambag nila sa pareha nila og sitwasyon nga ampo lang gyud sa kahitasan ug di mawagtangan og paglaom. It's a matter of test of time lang tingali o niya test of love o ang pasensya gyud kay di man pud I know nga ang pinaka-importante rong hunahon kay aduna kay makaon. Bisan pa man layo mo, so magpabilan yung communication through social media and mayong relasyon magpadayon po. Yasang pilas kitasan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako sa Femery Dumabok, Balitang Bisdak.